We may not be going across a country to do missions, but your brother, your sister, imong yung igsoon, imong silingan, dugay na yun ang naghulat nga imong sharean sa gospel. Gospel is the good news nga si Jesus namatay para nimo. Amen? So igsoon, akong dasigon ang tanano to be bold and courageous para moingon ka sa imong silingan, imong kauban sa trabaho, nga si Jesus nahigugma kaayo nimo at namatay siya sa cross para nimo. And para masigurado nimo nga langit kapadulong sa panahon nga mupahulay ka, dawata siya nga imong Dios ug manluluwas. Amen? So, that's the gospel. Today, no, atong tunan ang pulong sa Dios, atong title karon is Faith and Waiting. Let's open our Bible in Genesis chapter 17, verse 15 to 17. And God said to Abraham, "As for Sarai, your wife, you shall not call her name Sarai, but Sarah shall be her name. I will bless her, and moreover, I will give you a son by her. I will bless her, and she shall become nations. Kings of people shall come from her." Then Abraham fell on his face and laughed and said to himself, "Shall a child be born to a man who is 100 years old? Shall Sarah, who is 90 years old, bear a child?" Let's pray. Holy Spirit, we are asking right now that you open our hearts and masabta na mo ang imong pulong ug mahimo na mo ning ma-apply sa among matag-usa ka kinabuhi. Gamita ko karon o Dios as your instrument. In Jesus' name, amen and amen. Now, kaninga story ni Abraham og ni Sarah, no? Diha ta sa ila nagikan. Tanan nga nakailag Dios today, tanan nga Christian today is gikan kang Abraham. And ang ila ang pagsulay, grabe ka challenging. Tungod kay ang saad sa Dios sa ilaa nga mahimo siyang amahan sa kanasuran nga sama sa stars in the sky kadaghan, saad siya nga gihulat nila for 25 years. Meaning sa 25 years, karon sila nakadawat sa saad. Sa 25 years, walay nahitabo. Unya, after 25 years, ay hapa naburos si Sarah. Ingon si Abraham, when God reminded Abraham, nga Abraham karuna ang panahon nga maburos si Sarah. The Lord, the angel of the Lord came to Abraham again. Ani ana siya nga maburos si Sarah. Ingon siya, nakatawa siya sa iyang kaugalingon, no? Pwede pa ba makaburos, pwede pa ba makaanak ang 100 years old na nga lalaki o niya 90 years old nga babae? Now, sa atong journey sa kinabuhi, kinahanglan gyud mo hulat. My first key point today is wait even when the waiting is long. Wait even if the waiting is long. Igsoon, ang paghulat pinakalisod buhaton. Pero kung sigurado ka sa nagsaad, kana bitawng kapalugyog ka nga gisaaran ka ni Lord, unsa man pag-receive gani sa saad ni Lord? Pagbasa nimo sa Word of God, unya katunga pulong sa Dios para siya sa tanan nga mutuo, kana nga saad para na nimo. Dili na pinili. So dili na pinili. Tanan nga saad sa Dios para sa tanan nga believer is for you. Usahay mo ana mangugka pastora, basin para sa uban ra na, then dili para nako ba. Amen? Usahay lisod kaayo nga kung karon sa imong kinabuhi wala kay gikuptan nga saad sa Dios. Importante nga kabalo ka sa Word of God para kabalo ka sa imong kuptan nga saad. Unsa may mga saad ni Lord? Perting dagana, saad niya ang taas nga kinabuhi. Usahay mahatlo ka, basig mamatay ko, basig madisgrasya ko, basin og maglisod ko sa kinabuhi, magdaot ko. Unsay saad ni Lord? Taas nga kinabuhi. And I hear an amen. Nag-birthday si Lolo Ron, pila na edad ni Molo? 80
80. Praise the Lord. Pakpaka na to ang 80, be. 80 years of the goodness of God. Kinsa sa inyo ang magka-anxiety kanunay, be? Na ako'y gibati nga sakit sa kilid. Ala basig mamatay na ko, no? Kinsa nga na? Di nakatulog. Kabalo ka, dili ka mamatay sa imong sakit. Mamatay ka sa imong dili. Matulog ka sa kabalaka. Amen? Igsoon, kung unsay saad ni Lord, dawata o gupti, bahalag dugay ang paghulat, ana. Sa saad ni Lord, unsa pa yung mga saad ni Lord? Kung naaday maluwas sa isa ka membro sa pamilya, ang tibok household, maluwas. Pastora Moraglisod, mangyud kay ni akong pamilya. Walay lisod diha sa Dios. Tungod kay diha sa Dios, iyang saad, iyang tumanon. Kinahanglan lang igsuon nga muhulat ka. Kinahanglan sad ka una makabaloon sa ang mga saad sa Dios. Unya kay kung wa ka kabalo sa mga saad sa Dios, igsuon maglisod po kag unsay imong gihulat. Tinuod, unsa may hulaton nako kung di ko sagarado kining lalaki og nay gipanguyaban? Dili mo hulat, nga naman, di man siya sigurado og sugton. Maniguro man pud. Akong bana, moingon gyud siya, ay date-date lang ta, oy, di ko manguyab ni mo. Ano mang mag-date-date ra ta, wag yun nanguyab. Eya ang tubag, di ko sigurado og sugton ko ni mo. Maayo ng date-date ra ta, di pa ko mag-expect, di ko masakitan. Grabe ka sigurista. Di, sa pila na nga date-date, anak ko, naalagi kay pag-asa na ako, siya awa ka na ba? Kay manguyab na kog sugod. Diba? Dili gyud mo move, oy, kung dili siniguro. Ambot ba, sakto ba na? No? Ang sakto man siguro, kana yung ipakita ni may mong gugma. Kaya pagkahuman, bastidon ka. Ama o din ang maniguro. Ang mga lalaki maniguro pod. Kung mag-effort ko, kana pong naapog ko'y pag-asa. Oy, kining maghulat tangwa po'y siguro. Pero igsoon, diha sa Dios, sa dihang muhulat ka, naagyo kay kasiguraduan nga iyan ang tumanon. Usahay ba nag-fail ka sa kinabuhi and palpak ang imo ang sitwasyon karon, naa kay mga plano, wala nahitabo, naa kay mga gusto nga mahitabo, pero wala pa diha. A lot of times mo ingon ka nga, unsa pa may gihulat nako? Wala man, nasuko ko sa Ginoo, kay na ako'y gipangayo, pagkahuman wala man niya gihatag. Unya, murag taas na kayo imong paghulat ba? Unya, muana ka nga, lisod naman kayo ang hulat. No, si Abraham, sa dihang giignan siya sa Dios sa Genesis chapter 12, ang edad ni Abraham, pinakasinugdanan gyud nga ni dawat siya sa saad, nga mahimo siyang father of many nations, ang iyang edad was 75 years old. In Genesis chapter 12 verse 1, ingon ang Dios, adtuno sa kaninga syuda, kaninga country, unya ako kang i-bless, ako kang panalanginan ka na ako og maayo nga pangalan, panalanginan ka na ako og bahandi, padaghano na ako imong kahayupan, panalanginan ka na ako. And ingon ang pulong sa Dios, tanan nga mo tunglo nimo, mahimong tinunglo. Tanan nga mo bless nimo, mahimong bless. And ingon ang pulong sa Dios, og ang tanang mga tao sa kalibutan, mahimong mapanalanginan through you. Ang saad sa Dios is ingon siya nga na makaanak ka, no? Makaanak ka and pinaagi sa imong anak daghan mahimong anak ni Abraham, imong offspring. Now, sa 25 years nilang hinulat, igsuon nahimong si Abraham gitawag siya nga amahan sa pagtuo. In the book of Hebrews, giila si Abraham nga father of faith. Nga naman, tungod kay nikatawa man siya, tinuod, no? Kamu ba kung i-remind mo sa Ginoo sa iyang saad, unyag murag imposible na kaayo kay 100 na ang edad ni Abraham at tunga time, nagkatawa na lang yun si Abraham, makaanak pa ba ko? Pero maskig ni katawa siya igsuon, wala nagpasabot nga nag-falter ang iyang pagtuo. Nawa iyang pagtuo. Nakatawa lang siya sa pagdungog niya sa anghel na tinudon ako. Ingon ang Dios, gisugo ko sa Dios nga makaanak ka.
No, ingon ang Hebrews chapter 6, verse 11 to 13. We want each of you to show the same diligence to the very end. We do not want you to become lazy, but to imitate those who through faith and patience inherit what has been promised. Ingon ang pulong sa Dios, dili nako gusto nga kamo magtinapulan, but mahimo mong kugihan. Nga awaton ang uban nga pinaagi sa pagtuo og pagpasensya ilang na inherit, ilang naangkon ang panalangin, ang gisaad sa ilaa. Ang mahitabo sa ato kung dugay na kaayo ang atong paghulat kay mahimo sad nang tapulan. Amen. Kung dugay kaayo atong gihulat, mahimo sad nang wa nay gana, unya na lang oy, unya na lang ugma ugma manyana habit. Unya-unya, ugma-ugma. Mauday nang musamot igsuon nga dili nimo makita ang saad sa Dios tungod kay naaday siya sikreto while waiting. While waiting di ay, liguna imong pagtuo o ang imo ang pagpasensya o padayon nga dili magtinapulan. Pwede ba di ay nga mag-ampo ka sa Dios, Ginoo, tabangi ko nga na ako'y breakthrough sa kwarta, for example, which sa ato tanan, mauna ang ato ang ginaampo. Lord, gikapoy nagyug kong pobre, gikapoy nagyug ko sa bahin sa kwarta, palik-balik na lang ni. Kung kana imong prayer, unya pila na katuig kagahulat o breakthrough financially, pero tungod kay mura kag nawa na imong pagtuo, naluya imong pagtuo, tungod kay naluya imong pagtuo, naluya pud ang imong pagkakugihan. Nagtinapulan na ta. Pag magtinapulan ka igsuon, ayaw pag-expect nga na ay breakthrough sa kwarta. Kay ang sikreto sa panalangin sa kwarta is pagkugi, hard work gina, og knowledge. Kabalo ka sa imong craft. Master ka sa imong craft. Excellent ka sa asa ka gidesign sa Ginoo. Money will always come. Kung ang imong gibuhat is nagtinapulan, nag-discourage, unya impatient, kana bitang ang tao nga impatient is sigiglikramo. Apuya, oy, dugay kaayo, ngano man ni, ay, kuan kaayo. Now, you are disqualifying yourself for the promise to come. Kay ang sikreto while waiting is not just mag-wait ra ka nga, maghulat ra ka nga, na ay mahitabo. But unsa ingon sa Hebrews chapter 6, be diligent, pagkugi, do not be lazy. Ingon ang Bible, and have faith and be patient. A lot of times, dili naman ta motuo good. Amen? Ah, wala man good. Nag-ampo ko, naningkamot ko. Wa may nahitabo. Now, si Abraham igso, naghulat siya 25 years. Ayha, nahitabo ang saad sa Dios. And kita, kung maghilat ta og pila kabulan, muingon na ta, wa man kaya ayo, Ginooy. Pila na ko kabulan, naghulat. Can I hear an amen? Dili na ta mahimong patient. Mura na tag ka ng, ay, kakapoy ani, ayon sa mani, ay, balik-balik, kapoy. Oh, ayaw yun pag-expect nga mag-angkon o matagamtamani mo ang saad sa Dios. Wait, waiting, first key point, paghulat, maskin ang paghulat, taas kayo. Igsuon, in the book of Hebrews, no, chapter 11, na ay mga tao dira nga through faith and patience naangko nila ang saad ni Lord. Ang daghan pod nga mga people nga giingon sa Bible nga nihulat sila, nituo sila hangtod sa ilang kamatayon. Maskin wala nila nakita ang tubag sa ilang mga pag-ampo, they continued on waiting, being patient and faith. Ligon ilang pagtuo until their death. Nya pastora pa ita pud ana no? Nituo sila hangtod sa ilang kamatayon, niya way nahitabo sa ilang gituuhan. Ang Dios maayo. Imong timeline dili pareho sa timeline sa Ginoo.
So many times, masukuta sa Dios, kay gusto nato ang Dios mosunod sa atong timeline. Karon na yun, Lord. Karon na yung tuiga. Kay kung dili pa karong tuiga, di na kumutuo ni mo. Hinumduman nato. Ikaw mo'y gansi kung muingon ka, muundang nakagtuo sa Dios. Kay maskin pag muundang ka sa pagtuo sa Dios, ang Dios dili muundang sa iyang pagka-Dios. Tawag yun igsoon ang gansi. Kung masuko ka sa Dios og muundang ka sa imong pagtuo sa Ginoo, kay dili man mausab iyang pagka-Dios. Dios mang yun siya. Og ang kamaturan mauni, gitagaan ka sa Dios sa freedom of choice. Free will. Yang nahitabo ni, for example, ha, sa marriage. Lord, grabe naman akong ampo, mauni, mauna, ing ani maghihapon akong marriage. Igsuon, lain-lain og timeline ang matag kaminyuon and matag pamilya. Faith and patience. Pastora, si Moira man lagi si Jason, gabulag man. Ingon biya dito sila sa ilang kasal. Nga Dios mo'y sentro sa ilang kaminyuon. Gabulag man. Marag di na ko mutuog. True love. Diba? Ah, di na ko mutuog. Kuan, di na ko mutuog. Gugma. Kay si Jason kay si Moira. Nga nung sila man atong basihan. Amen? Ah, si Jason gani, kay murag, Diyos nun to, si Moira po, Diyos nun to. Kay they are both believers. Igsoon, tungod ba kay nagbulag si Moira o si Jason, na usab ba ang pagka-Dios sa Dios? Ah, pasoro, nakasala gani si Jason, naghatag to siya, marites na gudani, no? Di naman yun malikayan, kay nag-trending man sa Facebook. Mabasa na lang yun nimo. Modern statement ni Jason. Unya, maski dili ko ganahan magbasa-basa, agoy, mulingkod ko sa atong mga kauban. Pastora, kabalo ka? Si Queenie, master kayo. Siya nanay, ana, maudin ni tabo pastora, mga on me. Imbiswa ako nagbasa sa mga detalye, kay ko, ay, di na ko magbasa-basa, ana. Nga, well, nangaon mo, daghan mo pag-check ka. Ah, di ba, di mahagap, ragi, mau ba, day? Day yun. Ah, di ba, retest na. Now, karun, kung nakasala si Jason, ibutang ta. Ano man, tungod kay na ay free will ang tao. Ikaw ba, nga nituo sa Dios as Lord and Savior, and nangalagad sa Ginoo, nangalagad sa Dios. No, pagpilion nimo nga mo, give in ka sa imong flesh, mo give in ka sa temptation, igsoon, makasala yun ka. Pero nausa ba ang pagka-Dios sa Dios? Wala. Amen? Nga sometimes ing ana ta, mawad-a na tag-believe sa gugma. Ah, di na ko mag-minyo, pastora. Eh, mauragi hapon. Out-choice na nimo. Ah, tanang nihilak sa kasal. Na-nagyod, magbulag yun na. Hilak ra ba kong bana? Sao na lang ni. Eh, yung ko, nag-send siya sa ako, picture niya, naghilak siya sa mong kasal. Eh, siya nga, B, trending man din ni Rono, i-post na ako. Ingon ko nga, huy, pagpuyo. Ay, yun, pag-appeals trending. O, yun niya gipost. No? Ingon ko nga, nakining mga tao, no, mahimuot na lang ka. No, nga, basta mo hilak sa kasal. Kaya ang mga artista nga, nang hilak sa kasal, nang gibulag man. Pero tingdaghana. Ba't dili na basihan igsoon? O sa hayang imong gihulat na breakthrough sa marriage, dugay man kaayo. Imong gihulat nga minyuan, asa naman siya, Lord? Imong gihulat, dugay ba? Breakthrough sa trabaho. Sa mani, oy, kikapoy na kong hulat. Naa di ay right way of waiting. Unsay right way of waiting? Being patient, and being diligent. Kanang maghulat ka din, wa po kay kakugip. Kanunay yun mimingo ni Pastora Bambi sa cutting edge, young adults. Kung naghulat ka sa right man, be the right. Kung naghulat ka sa right man, kung babae ka, naghulat ka sa right man, be the right woman. Amen? Diligent. Magpagwapa sad ka, magpostura sad kag tarong. Unsaon pagabot ni right man kung ikaw sa dira nagkagidlay? Pagduol sa imo, nanimaho imong ilok. Si right man, mupalayo.
No kanang nangandoy yung kong maminyo. Nya pagkahuman, wa ka nahimong diligent sa pagkaligo. Maskin kaligo man lang. Ha, di ba? Dili ka kugihan sa pag-establish sa imong finances. Unsaon man imo pagkaplastar sa imong kaminyoon, nga wa gyud ka nagkugi, nga mahimo kang financially able. Basta kay gusto lang ko maminyo. Unya dayo, naa kay ing ani nga income. Wala. Ganahan na ko maminyo, dili na siya pwede igsuon. So, diligence and patience is the key to waiting. Kaning panahon nga maghulata, mahimo kang mag-grow as a person. Mauni siya beauty sa waiting. Mahimo kang mag-grow as a person. Nga namang gi-allow man sa Ginoo, nga naakay gi-ampo, naakay gi-pangayo, nga nung dili man niya ihatag karundayon. Tungod kay iya kang gi-prepare para sa tubag sa imong mga pag-ampo. Para as a person, mag-grow ka. Ma-develop imong pagka-ikaw. Ma-develop ang imong pag-abot sa panalangin, dili ka mulayo sa Ginoo. Gi-prepare ka ni Lord para pag-abot sa panalangin, you're ready to receive it and being a good steward of the blessing. Pag dili pa ka-prepared to be a good steward, i-delay pagina ni Lord. The very reason of delay, igsoon, is that dili pa ka-andam. Dili pa ka-ready para ana. For example, Lord, nag-ampo kog negosyo. Lord, nag-ampo ko og breakthrough sa business. Karon pa lang gani, dili na kamasaligan financially. Ayaw pag-expect nga mag-open si Lord sa imong business. Because why? You're not a good steward with money. Ang kwarta nga muabot, magunaho na ka, unsay palito na ako, unsay palito na ako, unsa na po'y palito na ako. Ang kana nga negosyo nga imong giampo, mayabo ra gihapon na. Because that is not how business work. The money in business must not be spent for personal use. Mauna'y gitudlo sa DTI. And nakarealize ko nga dapat DI separate ang kwarta sa business o separate ang personal na kwarta. Unless matun-an ako na the business will not prosper. Ay, naaman di ko'y kwarta. Ah, mupalit ko kuan. Ah, magpakuan ko. Ay, mulaag ko kuan. But that money is dili na ito siya ginansya. Katuday siya nga kwarta, part pa dito siya sa puhunan. Wala pa dito siya katuyok. Imo nang gigasto. What will happen? Your business will go down. So, that's the very reason why your breakthrough is not yet. Wala pa. Tungod kay gipahulat ka sa Ginoo, o ang purpose sa waiting is para mo grow ka as an individual. Para mo grow ka, maka-learn ka, ing aniun di ay, ing ana di ay. Dili day dapat ing ani. Mauna siya nga sa waiting period, dira ka dapat magpatudlo. And kung maabot na ang panalangin, magpatudlo pa ka all the more. Meaning, ang kabubuton sa Dios is naatay teachable na heart. Can I hear an amen? Kaya kung wala tayo teachable nga heart, igsoon, you will live a life maokarang gihapon. Di man teachable imong heart. For example, gitudluan ka, nakabasa ka sa Biblia, ing aniyo na, ing anao na, muingon man yung kag, di man ako nakaya. Sige kagampo para sa imong kaminyoon. Naanay mga solusyon ang Bible, ana. Muingon ka karon pagbasa nimo unsaon ang marriage, unsay role sa bana, unsay role sa asawa. Naana sa Biblia pagbasa nimo mo kag di na ko nakaya buhaton. Di ko mo submit sa kong bana. Ayaw pag-expect igsuon nga ang imong giampo mahitabo. Second key point today, believe even when what you are waiting for seems impossible. Believe maskig ang imong gihulat, grabe ka imposible. Ang imong pagtuo, what you can believe in today, will bring your whole body to work for it. Kung unsay kaya tuuhan sa imong mind, o kaya tuuhan sa imong heart, your body will work for it.
Now, kung ang tao nga tapulan, ang tao nga di na ganan mo lihok, ang tao nga kontento na lang sa iyang routine, di na siya ganahan mo go extra mile, tungod kay di na niya kaya mo tuo. Tanan igsuon nga mahitabo o dili mahitabo sa imong kinabuhi, magsugod siya sa unsay kaya ni mo tuuhan. It would always start with faith. Faith in God, faith in who promised, and faith in what you can do. Because partner man mo ni Lord. I remember my son, no? When he was about to take the IDS nga exam, akong preparation sa iya is very, for me, I was thinking, basig, mabagsak akong anak sa IDS nga exam. Because wala na ako siya gi-enroll og review, nga halos tanan niyang classmates nag-enroll og review. Kanang naaman din na yun existing ang mga review for those who wanted to take IDS exam or PhilSci exam. Wala na ako siya gipa-enroll kay mahalan kaayo ko. Online ang klase, yun niya 8,000 man ang bayad for 2 months ba to? 3 months. And for me, tungod kay naay tutorial center, Emmanuel Tutorial Center, we also do review. Kanang naa ko yung mga one-on-one nga review, hala ka, oy, dili kay ing anak kamahal ang bayad sa atong mga teachers. Ingon ko nga, what I did was, what I did when he was in grade 5, grade 5 magsugod ang review, no? So, ing anak kadasig ang mga ginikanan, wala na ko gi-enroll akong anak. Ingon ko, mahal lang jud kay ko, ako na lang nang ikuan. ipa-repair sa swimming pool, no? So, ing anak. And I was thinking of making him learn in a way na ma-prepare po siya sa exam. So, ang preparation sa mga science curriculum kay mga grade 3 pa sila. No, very early ang science curriculum mag-prepare for entrance exams. So, grade 3 pa lang sila, naana na sila mga reviews sa school, mga ingana, no? So, mga taga-tambo. And kana lang gid yung review. And then, naka-review lang siya one-on-one with Clifford sa math. Sa dihang nag-join siya og mga katong mga Olympiad, mga math Olympiad. And every time mo join siya math Olympiad, I would always tell him, na no pressure. Dili necessary mo daog ka. And makatawag yun siya, ana siya, ma, sa amo siguro tanan man. No, ikaw ray mama mo ingon, apil lang sa contest na, pero okay rin yung di mo daog. Kay nakita na ako na pag ako siyang ingnon na dapat mo daog yung ka, iyang brain naa sa pagdaog, dili na sa pagtuon. So niingon ko na, okay ra gyud na dili ka mo daog. And definitely, wala siya yung mga major-major na daog. Naay mga pipila nga appeal siya sa nisulod. Pero dili yun itong mga nidaog yun. But I believe katong mga short nga mga review niya helped him to remember the basic and then helped him sa entrance exam. And because wala ko siya gi-enroll og review, katog yung kay pagka grade 6, another set of review na, bayad na sa dang parents ko nga, dili, gyapon na ako i-review, so ipa-review. So what we did, 1 month before sa exam, I asked Tin to tutor Shane, kay naalagi tutorial. So 1 hour lang every day, but puno na jud ang schedule ni Tin atong time. So what we did, mga 2 weeks before sa exam, in ko tita, pwede sa imo sa magstay si Shane. So si Tita Inday niya, ay siya, sige, ako lang siyang i-review-review. No? So 2 times ba, meaning dula-dula, review-review. Kaya trabaho man yan, Tita, and si Shane, iya ang study time, mubo ragyod. Kaya hindi siya kaguan tagtaas. Pero ingon ko sa akong anak na faith and diligence good para sa breakthrough. Wala, Joy, something mahitabo sa imong life na mura siya, gibu-bu ra sa imo ba, pero wa kay gibuhat. Number one, kinanglan dyan ka mo tuo. Dili man siguro ka ing anak ka grabe mo tuon, but kinahanglan imong pagtuo, hugot. I always tell him, asa man dyan ka gusto mo skwela? Iyang gusto, PhilSci o IDS. So ingon ko, IDS lang. Asa ka gusto mo skwela, mama? Gaya pa yung magbuot, no? Kung PhilSci na, masayo kay kumumatam. Ragdigin ako na kaya sa kong powers. Ikaw IDS lang na, kay silingan na to ang IDS. Ilang new building, 5 minutes gikan sa mong balay. And it's gonna be an advantage. No? So ingon ko, IDS lang. But I always tell him, grade 3 pa lang siya. Grade 3 pa lang siya, prepare yourself for the IDS nga entrance exam. Kay nagsabot naman mi nga IDS siya. Pero mo take ya pong kag-PhilSci. And the preparation is very long. Ingon ko, mupasar lang kag entrance exam na. So any exam nga iyang take-an, iyang mindset, mupasar lang ko, lipay na kaya kong mama.
In fact, I told him, "Nak, dili lang ka mabagsak og science curriculum. Dadun jud ka na kog Hong Kong Disneyland." Praise the Lord, nag-COVID. Na ako'y rason. Ano? Kaya I didn't realize, magbalay man day me. And kung magbalay me, I need to pay for loans para sa among balay. Wag yung ko'y para Hong Kong Disneyland. So anak ko, akong treat ni Munak, dito na lang pa sa White Sands, sa Midway. Di ba, gamay na kay gasto? Pero COVID is, naka-save dyan sa ako, sa akong promise sa akong anak. No? So, ang duha ka brothers, lipay kay sila. Kay every reward, appeal man pud sila. But ingon ko sa mga kuya, sa mga gagmay nga manghod, kung naasad mo yung achievement, appeal man sad imong kuya sa reward. Uban mang yud ta. Amen? So, faith and diligence yud na. Dili yud siya pwede nga, dili nimo preparahan ang gusto ni mga breakthrough. No, my son, I believe, iyang training, sugod pa lang siya grade 3. Strength man ako ang science o English. No, engineering ko, pero dili strength na ako ang math. English og science strength na ako. I would always give him kanang mga exams sa science. Mag-print ko, magkita, mangita ragod ko sa Google. Ako siyang pasulayon og exam. No, ing ana ragod, ansiri ni. No, wala sad na sila nag, kung sa ganing mahal kaayo, dari sa, dool sa church. Kumon. Wala sad sila nag-kumon. No, so daghan sa atong mga maayos sa derin nga naa sa Philsay, wala sa nagkumon kay ngano mahal man kayo. No, so nak paning kamo to gimo dira. No, but kita parents natay role to really make them diligent. No, dili gyud pwede magtinapulan ing na imong tapad, ayaw pag tinapulan. Ayaw gyud. Kay dako kay kagdamgo ba, pero tapulan ka today, igsuon it will not happen. Amen. So believe even when what you are waiting for seems impossible. In verse 17, Genesis 17:17, and Abraham fell on his face and laughed and said to himself, makaanak pa ba ang lalaki nga 100 years old na? Makaanak pa ba ang babae nga 90 years old na? Sa 25 years nga naghulat sila, naay gibuhat, no, ang Dios sa ilang kinabuhi. In Luke chapter 1 verse 37, ingon ang Bible, for no word from God will ever fail. Walay pulong sa Dios nga dili mahitabo. Kung niingon ang Dios mahitabo na sa imong kinabuhi, kupti na igsuon. Kung niingon ang Dios sa Jeremiah, no, 33 at Jeremiah 29:11, nga akong plano para nimo is para sa kaayuhan o dili kadautan. Akong plano nimo is himuon kang successful. Receive it. Lord, mausab gyud akong kinabuhi. Dili gyud ko magpabilin nga ingon ani. Receive it. Matthew 19:26. Ingon si Jesus, with man this is impossible, but with God all things are possible. With man, this is impossible, but with God, all things are possible. Unsa may naani mo gitrabahuan karon and then fail. Gitrabahuan karon and then fail. Igsuon, ayaw give up. Labaw nag-sure ka nga para na nimo. Sometimes when sure ka nga para na nimo and then something happened, we stop believing and we stop really putting our faith into it. Gikapuy na ta ba? Basta na lang good. Unsay naa, ana na lang. Dili na ko mo. Tuo pag yun. Kapoy naman kaayo na. No. Ingon ang Bible, with man this is impossible, but not with God. All things are possible with God. In Luke 18:27, what is impossible with man is possible with God. Unsa may mga saad sa Dios nga imong gikuptan karon igsuon, ayaw give up ana. Ang saad no, pwede sad siya nga murag desire sa imong heart. Unsay ingon sa Psalms 37:4, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Ikalipay ang Dios sa imong kinabuhi. Ikalipay ang pagpangalagad sa Dios o gihatag niya ang tinguha sa imong kasing-kasing. Igsuon, you can dream big. You can kanang
Lord, para gyud ni nako kay years ago ako gyud ni siyang gipangayo, gibarugan. And then karon murag way nahitabo, pila na katuig. Ayo give up. Amen. Guniti ang saad sa Dios. Isaiah 55 verse 8 to 9. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways are my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ingon ang pulong sa Dios, dili ta pareha, di ta parehag timeline. Dili ta parehag panghuna-huna. Kung naa may closed door in your life right now, because nakita ni Lord sa unahan nga naay best para nimo, dili ka na nga door. Mao nang iyang gisirado. Ayaw ka suko sa Ginoo, ayaw ka lain sa Ginoo, ngano man ni wala man nahitabo. Because naay mas nindot nga plano ang Dios. A lot of times we want to be the God, small letter G. Gusto ta ato ang matuman. Lord, mao gini akong gusto mahitabo sa akong life. Unya kay dili man musugot imong parents for those who are still under age, under the roof of your parents. Mauni imong gusto maitabo sa imong life. No? Ako yung example akong anak. Ma, in college, gusto ko ma sa Europe mag-college. Ingong ko, na, mantag para eskwila ni mong anak taon. Uy, ganahan dyan ko ma nga sa Europe ko mag-college ma. Alasa mong tong tagi pa eskwila na. No, naakay mga ganahan, pero kay limitado man imong ginikanan. Gusto ko mo iskwilag mauni. Unya may ganun ginikanan nak, moro manikaya na to. I would always tell my son, ang MCIIT number one sa whole Philippines. Okay? Nya, ma-hike ra na, gikan sa tong balay. Kung watay plite, mag-hike ka pa yung iskwilahan. Now, sometimes na kay gusto mahitabo, unya ma-discourage kay ka, nganong dili man. Because limitado atong parents, because limitado pa kakaroon, no, sa tong parents na nakay gusto mahitabo, pero kay dili pa man time, ayaw ipugos. And everyone say amen. And the word of God would always bring you to your kana bitang Lord bisan asa. I would always say this, your success would always be according sa leading ni Lord nimo. Pag mo depart ka sa leading ni Lord, that's failure. And ang leading ni Lord would always mean ni approve ba ang people above you. Ang leading ni Lord would always be confirmed with the people who loves you. If they would say no, nya gusto gyud kay ka, that would mean you're disobeying God because you're disobeying your parents. And that would mean failure. Pag gusto kay ka and discourage kay ka kay dili mahitabo imong gusto, mauni nga business, mauni nga ingana, unya kay wala pa man. Ayaw kasuko sa Ginoo today. Meaning wala pa kaniya gisaligan ana nga business, kay need pa kag preparation. Waiting. Embrace God's plan when it is different from yours. That's our last key point. Embrace God's plan when it is different from yours. Si Sarah, no, ang nahitabo sa paghulat niya, gikapoy siya. Ingon siya, sa 10 years niyang hinulat, ingon siya sa iyang bana, na ako'y servant girl, si Hagar. Dulugi ni siya para makaanak ta. Kay 10 years na kong hinulat, why nahitabo? Gitabangan niya si Lord. Kinsa sa inyo, be, sigig tabang ni Lord? Dugay kay ka, Lord, tabangan ka na ako. Now, when you do that, you're positioning yourself to failure and hurt. Kabalo ba mo tungod kay si Hagar, gitabangan niyang Ginoo? Ingon siya, dulugi ako ang ulipon nga si Hagar. Ingon si Sarah. Kay para naanatay anak, kay basin, dili yung kumabuntis. So nagdilulugan ni Abraham, no? Masinundanon kay siya nga bana, obedient. Sugot po si Abraham. Wa, kana radi ay, wahay problema. Oh, di, naburo si Hagar, and then natawo si Ishmael. Pagkatawo ni Ishmael, pagdako-dako na ni Ishmael in Genesis 21, perting sukuan ni Sarah. Kabalo ba mo, nagyaw-yaw si Sarah, anak siya. Kanang babayhana, ginamak ko, ginamak, basta ginabuli ko,
kina BPI ko kay di ko kaanak. Imo gining sala Abraham. Ano si Abraham? Unsa naman ni? Eh? Hingsugot raman ko sa imong ingon nga dulgan siya karon nga naa na moy anak. BPI ayo na ko niya. Pahawaan na siya nga babaye og iyang anak. No, ana si Sarah. Agoy gining mga babaye. Salamat Lord sa imong grasya sa among kinabuhi. Amen. Si Abraham, ako dining sala, no? Nga nagkaingon-ingon na. Ana si Sarah imo gyud. Ada, pahawaan ang babaye og iyang anak. Kay iya kong gibibi. So, what happened was even today, ang resulta sa gibuhat ni Sarah kay gitabangan niya si Lord. Grabe hangtod karon kontra ang mga Ishmaelites og ang mga Israelites. Ang nasod sa Israel, iyang mga kasilinganan na nga nasod, mo nang hangtod karon dagagera, kay ang iyang mga kasilinganan nga nasod, mga kaliwat na ni Ishmael. The Philistines and other nations, mo nang sige girahon ang Israel. Hangtod ron, nag-antos pagyod sila sa bunga, sa gibuhat ni Sarah, si Abraham. Hingsugot ra daw si Abraham ato. Pero, kay lalaki, maumanggoy leader sa balay, maoy panilngan sa Dios, dapat mo barugyo, dili, maminaw lang kanunay sa asawa. Og sayop na gani, moingon yun ang lalaki, murag sayop mangka. Mauni atong buhaton. Ako rabay panilngan sa Ginoo. No? Ang lalaki raba. Now, as a conclusion today, sa imong paghulat, sa imuang gipangayo igsuon, dugay na. Dugay na tungod kay gi. Prepare ka sa Ginoo. Sa kinaiya, andam baka magpatudlo, willing baka mahimong patient, diligent, dili baka kapuyan, magtinapulan. No? Kay kung dili na to ni buhaton igsuon, dali kang ma-discourage, labaw sa tanan, di na ka mo believe. Remember this, tanan nga ma-accomplish nimo in life, magsugod siya sa kaya tuuhan sa imong brains. When your mind can believe, when your heart can believe, your body can achieve. Kaya nimo siya tungod kay kaya nimo mutuo. And so many times ka na ang i-attack sa yawa, nga dili na ka mutuo. Wa naman ni pag-asa. Kining area, wala naman ni pag-asa. Pero kung nakadawat ka sa saad sa Dios, igsoon, there is always hope. Can I hear an amen? Dugay lang ang paghulat, lisod ang maghulat, pero igsoon, hulatag yun ang saad sa Dios. Muna akong dasig sa atong tanan karon, and ayaw give up sa mga butang nga gisaad sa Ginoo sa imoa. Kanang kabalugyo ka ba nga gisaad na ni Lord sa imoa? Amen? So let's come to the Lord right now as we close this worship.